Sorry ass DJ. Nakaw na tayo. Diyan na ka. Wala mo kay customer eh. Facebook mo na kay. Maing buntag na Ang gabi ipod. May ato. Lingkod anay. Sige. Patambal ko ni ako kamutugtiin ni. Unsa? Usgaw ako kabati. Magpatambal ko sa akong kamutugtiin. Uy, piang manday ko. Sige, ataplasan. Ataplasan. Musamut. Ginagawa mo. Musamut. Hindi mo na daw. Salamat nay. Oh, sige lang. Hindi ko mo daw ito bayad. Uy dong, asa makagikan? Dito ko ni Noy Butcher, nagpatambal. Oh no! Ato. Tara, at atuan. Wala, nibalik. Oh no! Run. Taan na dong. Di mo natakasan na ta. Oh no!